Dugdug. Jens. Kuha next. So, walking taron and padung ko bridge, then mato ko merkado. Kaya na ko'y kwaon, which is di yung panganon mags, pungan podcast na mags. And target is 4 kilometers, then mag. Sakay na lang kay Guli. Kay kapoy maglakaw nga na yung damags. So yeah, just watch. Taw-taw. Basta. Tuh, bring waktu yuyu lu, may community wala ada diri lu warta, mag-bring na lang yung polo ko. Hi guys. Okay, lately kanay mga tao niingon ako no nga na-inspire sila mo yung content. And not for other people but for themselves, and kanat sila murag i-diary or for memories lang. And ako masulti ra gyud na is go. Kaya by doing that, aside from memory, for sure, imo pong mabuhat imong kaugalingon nas ikaw ang bida. Kinsa man day bida nga imong himuon, ikaw man imong subject, and masuod na sa imong nahuna nga ikaw gid ang nagdaa sa imong life. Ana ra na. So, mabuhat nimo imong self nga imong paborito. And ikay makabuot og bisag unsa imong buhaton, way mo buot nimo. Free man ta diri. So, it's a good thing watching those people nga ilang i-upload. Malipay ta. Kay they've taken inspiration from me. And so simple nga itong mga gibuhat. Naapoy na influence din. But ang ako raw naon if na mga tao nga magtanaw nako. Kabantay ka mo smile gid sila. If kasuway ka, smile na sila magtanaw nimo. So ako naon ra na is I made their day. And basin ako ang highlight sa ilang day kay how aragot nagikan sa trabaho for 8 hours for 9 hours, and makita sila nimo. Igulin nila silang balay, makana sila partner, silang asawa, silang uyab nga boy na nakitaan nga vlogger confident kay sa kasada naglakaw-lakaw. Di ba ipanabi pa kanila. So ako na malipay ra pud ko nga ako sila napalipay ra, di ba? Good vibes naman ang term. So what's up armpit? Ari siktok kar sa unang plugin ban no. Yeah, ilang for sale no. Palit no yata na guys no. Watch dito dire, Yuka. Kasi na lamisa dire para podcast pa. Lamisa ra to palit to. Dali. Lamisa. So we're now almost 3 km. Let's go. Menzi. Afternoon, sir. Afternoon.
Yes, sir. Good afternoon. Magkuha ko sa kong gipa. Order nga mag. Na daw, ready na daw. Upungan ng podcast. Man mo, guys. So, Thank you, sir. thank you, ma'am. Okay lang, sir. Bro? Brother, thank you. Real? Gamay siya ron. Uy, ting. Chicks. Libog singot. Peace out. So thanks for watching, guys. And don't forget to subscribe, okay? And like the video. And comment kung sa inyo ganan ni pangutan na kung bagong point. Let's go.